Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Agapito! Ay, bala na to, basta nakakanta ka apa. Laway, gigrakos lagi na gut kaayos agapito ubringan nun na. Butang ika$. Aha. Oops. Bayan. Kini. Dining dapita. Kini. May agianan paingon sa laingdan. Kini. Ha? Kini. Og dini sa dapita. Kini. Laing gawsanan. Gawsanan. Sabot man gawsanan. Anhi din hinato pahuwaton ang getaway vehicle. Bisay. Mga jailog. Dire. Duhin mo sa nakumayo. Nakasabot ka? Sige himo na akong mapa. Boss? Uy! Bangag sa ilong! Gagok naman dis, boss. Pagkaway ayo. Nang Dolor, nasuko ka na ako. Uy, basta may rason masuka ka ni maabre. Gigakos manggod na ko si Agapito ng oga. Habi ni maabre. Nalipay sa baya ko nga, naat ka nga. Bisag gamay, wag yun makasaway sa ituras akong apaw. Dili angeng ikasuko imong paggakos ni Agapito ay. Salamat ka nakasabot ka nang. Ay, kasabot kayo ko ay. Kanang imong pagbati kang Agapito. Papilab pa man na. Puppy love? Anong papilab man, Lala Dolor? Unsa man sa obre itoy? Butangi ka, Dolor. Ay, buta kang tabi ni Agapito. Mayitoy ka karon. Uy, boss! Uso! No, sa mangka! Nga natuog mangka! Ala no. Nakatog ko. Kay natog man ka. Samtang nag-discuss ko kaniya. Kamantay ka nang nag-discuss? Nag-discuss ko kaniya. Sa plano na tong pagpanulis. Pero di man mong hagok na. Ay, hilom! Ako naman hinuisad ano ni buwang nga ka. Kaginsa man rin, boss. Saan mo, Pito? Ala no. Ako naman ang isadaan. Ngay ikaw ay mihagok mo samtang nag-discuss ko. Sa sunod ba? Kung mag-discuss ka, paspason, dili kay hinayon ni mo. Mura kag ngadji buwang nga ka. Nga ikaw, boss. Mura sa kag manabtan. Nga hilom! Usa? Tinaw pa dahil ang eskwela si Kapito? Mao ka na, Clintoy. Kana tungod ni mo. Aw! Mas labing maayo kay ako ka ginubre. In your dreams, Clintoy. Wa na kayo paglaom kay kami na ni Agapito. Di ko to, bre. Abala ka. Sa gilumay ka na patik naong la. Si Lumay. Ano na siya ipagkaon ba? O baka ipainom? O baka, basta-basta. Lumay good. Wa ko'y nasabtan ni mo, Clintoy. Lalili, Lula. Lala Dolor. Unsa man ang lumay? Lalo. Tanatan mo. Ikaw na di ka ba? Ngayon ka naman ka, anak, be. Nga naman. Koan manggod nang. Mao man ay gisulti ni Clintoy na ako nga ako kuno gilumay kuno ko ni Agapito. Nga nagutang lumayon ka mas akong apo nga. Ngano di ay obre? Nakasulti di ay mo si Clintoy. Ni-eskwela man ko ganina. Ako sing gisultihan nga kita na Agapito. Dili siya mo tuo kay lagi matod niya gilumay ko na ko nimo.
Ay, kanang lumay. Kinaraanan na siya. Kamo kay mga batanon man mong duha. Papilab palagi ng inyo, ha? Kung magkita migbalik ni Clintoy, ako siyang sultihan nga wa ko lumaya ni Agapito. Kay ako mao'y nanguyab niya. Ako'y misulti og I love you nimo Agapito. Ay, daon ay! Pero hindi naman lagi kong mo on his parlor BFF Carmelo. Kinahanglang magpagwapa ko pirmi, iking. Yay. Kwa pa naman good kagwan. Ay, salamat sa imong pagdaig. BFF giti ka. Oh, Magpa-facial ko. facial. Ah, okay. Ako'y mangunay og handle ni mo Carmelo. Salamat. Sige, na, lingkod na Carmelo. Sugdan ko na pag facial ni mo. Sige na. Okay. Apo, magluto kog bingka og mapuhon. Asa man, okay na ka nga. Makauban ako sa pagpanuroy og bingka. Oh, isuroy lang nato imong bingkalala. Wah! Ay, kagilo ka. Ay. Kagilo? Usay akong bingka, isoray. Si Lala, oy, lairon pa magini nagsabot, oy. Aw, ang imong ipasabot, ang lutoon akong bingka. Oh, good. Aw, lagi. Og mapuhon, isuroy na to ang lutoon kong bingka. Uban ko ninyo ugma sa pagsuroy sa bingka Agapito. Mo absent ka. Unsang adlaw ron Agapito? Uy, Birnis. Correct. Ugma? Siyempre, Sabado. Oh, Sabado ugma. Why classy? Maong makauban ko ninyo ni Nang Dolor sa pagsuroy sa linotong bingka niya. Ay, oo, day no. Limot ko da. Birnis man ayron. Og Sabado na ugma, dili ba Agapito? Aw, ready na ning akong bingka nga isuroy apo. Imong bingka nga giluto, lalalilula, Dolor. Kapaday! Huwag ko kilaro ay. Ay! Tana. Watong sa nato siya, Lala. Kinsa man? Ni anak ko. Kanidi. Obray! Kanidi, waton. Manglakaw ra ba, Miss Agapito? Ay, muuban bitaw ko ninyo nang. Ay! Sayngaan! Oh, ha? Wafa rin sabot Carmelo. Ayaw, tanaw. Thank you so much, Iking Binding. Hoy, nindot yun ang feeling basta ma-facial ang naong kay mugaan ang pamati na to sa... Dili bugat. Ay, maugyan. Akong bayad. Uy! Oh, BFF, sobra ra na. 1 kilo, uy! Dawata lang good ni Iking. Sige na. Oh, mucho dinero na gini ay kasa. Okay, sige. Ako rin dawaton. Wow! Tricky! Tunis ka? Happy? Of course. By the way, asa man ka nag-work? Nga, mucho dinero naman ka, BFF. Sa nightclub. Oh, what? Nag-grow ka? Siguro ba? I mean, JRO? Nope. Ako ang nag-manage sa mga GRO, Iking. Mamasang ka? Isarot ning bingka ka nang doon ni daghang tao aron makabalik dayon tas ato. Sus, pabida ni mo, nagpabida pa lang sa kalala. Kami lang untang duha ni Aubrey ang manuroy. Laay mampod ug sige kog lengkod. Igbarog nako, masakit akong tuhod. May paglakaw-lakaw ko ni. Sige na, singgit na Agapito. Ha? Anong musinggit man kulala, Dolor? Singgit og bingka! Bingka! Ngano lagi lala? Halan na! Aron mahalan! Bitaw Agapito. Mutabang kog singgit be. Bingka! Bingka! Bingka mo! Bingka! Balita ko. Try mo palit atong doolan. Sige, dre. Pilay magbaliton. Ako na, napulang ka buok. Lala. Agapito, posting na po ka bingka. Ay, buwan naman no ni da. Lala, Dolor.
Ibaligya din yung giluto ni mong bingka. Oh, Agapito, nga mo dry ka. Be. Ako'y maputos og na po, kabuok, be. Ay, Aubrey. Anong pustan man siyag na po, kabingka? Isuroy raman ni nato, dili man ni ibaligya. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!